welcome ug happy weekend sa tanan nato nga mga kaigsunan nga kanunay nagsunod sa atong tulumanon takna sa pagtuon. Lipay kita nga karon nga weekend analang gihapon ko mo din ha nagpadayon sa inyong pag-atang sa atong weekly nga review sa lesson sa atong Sabbath School. Lipay kami nga karon nga week mga higala ug mga kaigsunan, and particularly this weekend tanan gyud nga mga young people, majority of them are right here on campus at Mountain View College. Karon mungod nga semana mga kaigsunan, mao kini ang ato ang first Bi-Union Youth Congress nga naglangkob sa duha ka union, particularly sa Central Philippine Union Conference ug dinhi sa South Philippine Union Conference. And many people are right here at Mountain View College. So dinhi kita naghimo niining ato ang episode karon sa takna sa pagtuon. Kuyog na to mga kaigsunan, we are very happy and inspired nga karong adlaw special kaayo ang atong mga guest nga mukuyog sa atong discussion karon. Ato gining pinasahi nga mga kaubanan sa buluhaton, mga magbubuhat nga gikan sa East Visayan Conference. Una nga kuyog na to din karon ako ipaila-ila kaninyo si Pastor Paul Barcenas, ang atong inakusgan nga district pastor sa Island of Biliran sa East Visayan Conference. Unya dinhi pod sa atong tapat mga kaigsunan nga ato pong pinalangga nga director sa Youth Ministries o sa communication sa East Visayan Conference in the person of Pastor Antonio Gobi Jr. It's a pleasure mga pastors nga makikauban kaninyo sa ato nga diskusyon karon nga semana. Pero sa dili pa tamo ato sa unahan mga kaigsunan ug mga pinalangga nga mahigala, ato kining pagabuksan pinaagi sa pag-ampo nga ihalad sa Ginoo ni Pastor Paul ato siya ngayon sa pag-ampo mga igsoon. Okay, mga higala maghimo ta sa atong pagampo. Labing gamhanan ug dalaygon nga Dios. Among dakong kalipay ang pagdaig ug pagpasalamat kanimo sa imong kamaayo labi na gyud sa tanang panalangin nga among nadawat. Ug nining higayuna o Dios nga samtang kami magapamalandong, magatuon sa imong mga balaan nga pulong. Hatagi kami o Dios ug usa ka kasing-kasing, usa ka huna-huna nga maalamon sa pagsabot sa imong mensahe, sa imong pagtulunan aron kini maaplikar sa among kinabuhi ug magkinabuhi kami nga subay sa imong kabubuton. Gilauman namo kini uban sa imong paggiya sa ngalan ni Hesus. Amen. Amen. Salamat kayo Pastor Paul sa pagpangayo sa giya sa Ginoo sa atong diskusyon karong buntag. I-greet namo ang tanan natong mga kaigsunan nga wala dinhi sa campus sa Mountain View College nga nagpabilin sa ilang mga iglesia ug sa ilang panimalay. We know you really miss the occasion ug naghandom ang kadaghanan sa inyo nga makikauban karon nga Congress, but nevertheless ana kamo din ha og naglipay kami nga makikauban kaninyo. Sa dili pa tamo to sunahan mga igalag mga igsoon, atong pahimuslan kining pipila ka mga butlo sa panimbaya sa atong mga kaigsuonan og mga supporters nga kanunay gyud nga nagsunod sa ato ang takna sa pagtuon. Una sa tanan, niya dinhi ang atong mga kaigsuonan sa Dumaguete City gikan sa NOSM nga namit nato sila on campus, gusto nato sila nga i-greet. Labi na gyud din ha sa atong mga kaigsuonan sa Hunob Church in the person of Brother Jubal Lasarte o sa iyang panimalay o sa mga kaigsuonan. Gigreet ka muna mo og happy Sabbath o happy weekend. Ngayon kita mga kaigsuonan sa Boston, Massachusetts, usa sa atong mga suki nga tigsubaybay sa ato ang tulumanon in the person of Mama Catalina Barayuga. Happy weekend o happy Sabbath kanimo Mother. Salamat kayo sa imong makanunayon nga pagikauban, and we are inspired to know that you are there watching, following every week. Unya nagsunod jud ka niining atong material sa pagtuon sa atong lesson. And then we would like to also greet a few members from Zamboanga City. Labi na gyud din ha sa Pasunangka, Zamboanga City. Atong suod nga mga higala nga kanunay pod nga nagsunod si Brother Glenn o si Ma'am Marivic Lumactod. Happy Sabbath kaninyong tanan ug sa tanan nato nga mga kaigsuonan nga naa sa tibuok kalibutan. Our prayers and our longings are always there with you. Just to let you know, karon nga Congress mga kaigsuonan nagsugod niadtong Lunes, we had a
an attendance of already more or less 16,000 delegates on campus. Wa pay apil ana ang katong mga Kuyo Gates, mga kaigsunan. But we believe that over this weekend, this could double ang atong attendance, mga kaigsunan. Imagine, this is how big this gathering to be. Atong ihatag ang uban pod nga mga pagpanimbaya sa atong mga igsuon, atong ipasunod kang Pastor John Gobi. Pastor John. Okay, happy Sabat hanaton mga kabugtuan dida ha East Visayan Conference area. Labi na go dida ha Samar, Leyte ngan Biliran. Akon gingo kumusta ngan maupay nga igparahuway haton mga kabugtuan nga namamati gud perminti hini nga aton programa ha television, ha aton Hope Channel ang takna sa pagtuon. Akon gin ko kumusta dida hi anaton presidente ha East Visayan Conference, Pastor Samuel Salyuman, kaupo dan aton Executive Secretary, Pastor Portesa, and of course, ang atong Treasurer, Ma'am Laarni De Leon. O sa atong mga field pastors nga nagasubaybay, no? Every Sabbath, sila naga-monitor usab ning atong tulumanon. O atong gikumusta usab ang atong mga kaigsuonan diha sa Kalbayog Adventist Hospital, labi na gyud sa atong chaplain nga mao si Pastor Richard Hondonero, no? Salamat kaayo. Og sa atong mga suki gihapon nga nagalantaw diri sa atong programa sa television diha sa Eastern Samar, mga subing-subing family, no? Happy Sabat sa inyo mga kaigsuonan. Salcido diha nga party o niya diri pod sa Tacloban sila ni Brother Danny Pregua, usas mga elders nato, Pastor Buscato diha sa Tacloban Central Church, no? Happy Sabat sa atong mga kaigsuonan diha. O diri sa Southern Leyte sa Barangay Naba, no? Sakop na sa usa ka lungsod din ha. Atong gi kumusta og happy Sabat sa mga kaigsuonan, labi na gyud kang Ma'am Ruth Palaraw, no? Welcome sa atong panag-uban nining takna sa pagtuon. Og of course kang Brother Romeo Langaw, no? Suki ni nga paminaw o lantaw sa atong tulumanon aron usab makuha niya ang mga nindot nga mga puntos sa pagtuon nato sa atong leksyon karong simanaha. And of course, ang atong mga delegates nga young people from Eastern Visayas, no? Niya usab sila nagikauban nato sa Mountain View College o labi na gyud sa atong overall youth president mao si Engineer Jasper Bagdok. Amen. Happy Sabat kaninyong tanan. Pastor Paul, imong turn. Okay? Happy Sabat po sa atong pong mga nagatanaw, nagasubaybay nining atong programa, Takna sa Pagtuon. O akong gikalipay ang pagpasalamat sa tanan ng mga tao nga kanunay nagahimo sa pagtuon sa atong leksyon. Akong gipaabot ang akong pagpangumusta o happy Sabat sa akong sakop sa akong distrito sa Nabali area, sa atong mga elders, sa atong mga church officers, sa nagkalain-lain ng mga departamento sa ato nga iglesia nga nahimong madasigon kamo sa pagbuhat didto sa Nabal, Biliran ug sa katibukan nga kaumhan sa East Visayan Conference. May nguman ang akong pamilya, ang akong Mrs. Sinaris Barcinas ug ang akong anak. Akong gipakumusta diha nga ang Ginoo makig-uban kaninyong tanan. Okay, amen. Salamat kayo. It's actually a privilege makaigsunan kikauban tao mga guest. Once in a while kinamahita mo makaigsunan kung dili pa lang tungod sa gathering din sa Mountain View College, dili ta maka-guest og sama ni ini kanila. And we take it as a privilege labi na sa atong makaigsunan din ha sa Samar, sa Leyte, sa Biliran, ug sa mga probinsya sa Kabisayan ug diha sa Luzon. And especially to our international friends nga ganahan gyud feel at home nga nagpaminaw ug nagsunod kanunay sa ato ang sinibuano nga sibya sa atong pagtuon sa lesson every week. Our lesson for the week is actually entitled Daniel and the End Time. Ikaduhaning nga lesson sa tibuok quarter makaigsuonan. Sa atong introduction the last week, nagisgot kita nga ang kinatibuk-an nato nga pagatun-an kining mahitungod sa katapusang kaadlawan mga igsoon. Our last days, how are we better prepared? Ug karon nga semana atong tukion ang mga kasinatian
ug ang mga pagtulunan sa kinabuhi ni Daniel sa iyang panahon. How are they relevant to our way of living Christian's life niining katapusang panahon? Sa di pa nato ni tukion mga kaigsunan, atong hangyoon ang pagbasa sa atong memory text, Pastor Jun. Naa sa imo ang ato ang time sa pagbasa. Okay, ang atong K-text karon nga pagtuon mga kaigsunan naa makita sa sulat ni Daniel kapitulo 2 bersikulo 47 nagaingon ang balaang kasulatan. Ang hari mitubag kang Daniel og miingon sa pagkamatuod ang imong Dios mao ang Dios sa mga Dios og ang Ginoo sa mga hari og ang magbubugna sa mga butang tinago sanglit ikaw nakapadayag niining butang tinago. Wow, salamat kayo, Pastor. Actually, that was just one of the comments nga gikan kang Hari Nabucodonosor makaigsunan sa iyang pagdaig o pag-apresyar sa Dios nga buhi ni Daniel makaigsunan. And it is actually speaking, Pastor, sa panahon sa katapusan. Yes. Ang event sa ilang panahon kaniadto, more than 2,000 years ago, mga kaigsunan, grabe kayo ang gipakita nga pasiklap sa Dios, no, kung unsay mahitabo sa unahan pinaagi sa iyahang paggamit sa usa ka hari, mga kaigsunan. And we will talk about that sa interpretation, mga kaigsunan, nga gihimo ni Daniel ingon nga galamiton sa Ginoo aron himayaon ang iyahang ngalan. Pastor Paul, what do you think of the verse nga atong gituki karon? Kana siya mura og dako kayo nga hulagway mga kahigalaan ug mga kaigsuonan. Kung unsa nga ang panahon ni Daniel mura og musintro pod sa atong kapanahunan karon. Kining ang ato karong tun-an mga kaigsuonan ug mga kahigalaan muhisgot ni kung unsa ang karakter mga kinaiya nga gipakita ni Daniel sa iyang kapanahunan ug unsa pod nga mga pamatasan og kinaiya nga angay nato karong ipakita sa kapanahunan nato karon. Amen. Sakto gid kayo, Pastor Paul, ang imong gisulti. Gani mga kaigsunan, kining ilahang magipanghimo nga mga taras were actually little tasks nga ilahang gihimo faithfully, Pastor. Correct. Nya, unya tungod sa ginagmay nila nga mga butang nga gihimo nila matinud-anon nga paagi, nahimo kanilang epektibo og andam nga mga tubang sa dagko nga mga challenge silang kinabuhi. And I believe the same thing can be true sa atong Kristohano nga pagkinabuhi karong panahon ng mga igsoon. Nagisgot kita, Pastor, dinhi og kinibitang pagkamatinud-anon sa bisan labing gamay nga mga bagay. What do you think sa nini nga practice? Kini manggong sitwasyon na mga kaigsunan sa diha nga ato magyung natun-an ang kasulatan nga nabihag sila ni Daniel, no? Pinaagi sa gahom ni Nabucodonosor nga nabuntog ang Huda, no? So nadala sila dito sa Babylonia. Now, usas mga problema dito nga giatubang sa atong kining mga batan-on, Pastor Boscato, mauni nga sila ni Daniel, sila ni Shadrach, Meshach ug Abednego nga didto sila sa Babylonia pakaunon sila sa mga pagkaon nga ihalad sa hari, no, ngadto kanila. So diha makita kung asa kutob ang ilang pagkamatinumanon, gisulayan sila sa pagkaon. Apan ang nakanindot, Pastor, mauni nga sa maong pagsulay nga miabot kanila, mibarog sila, mo na nga sila nagmatinumanon ug wala sila mukaon sa mga pagkaon nga iya sa hari. Amen. Hinunua ang ilang gipili matud pa nila, hatagi lamang kami sa mga utanon. Buti pasabot nga kini si Daniel nagmatuto sila gikan pa sa ilahang mga ginikanan nga pag-train sa ila sa gagmay pa, gitudluan na ni sila nga daan, Pastor, sa pagkamatinumanon diha sa relasyon sa Ginoo. Yeah, amen. So, sa gagmay pa sila, naanad na sila daan o buhat sa mga ginagmay mga butang faithfully. Oh. Unya, when eventuality sama sa ilahang naabtan, actually mga kaigsunan, sa diya nga nabihag naman gid sila. Wa naman gid sila mahimo. Dali rin bigid unta kayo, mahimong rason nga makalindayon ta sa itong pagalagad. Di ba, Pastor Paul? Oo. Postaman nga wala kami. Oo. Pero
naanad lang yun sila og faithfulness in even the little things in life, mga kaigsunan, which made them ready and capable to stand on the big trials nga may abot silang kinabuhi, matinud. Anon gyapon sila bisan sa dagko nga mga mutang. Pastor Paul, you have a reaction on that part? Yes. Kung inmong tanawon mga kaigsunan, no, ingon sa Luke 16 verse 10, He who is faithful of what is last is faithful also in much. Oh, yeah. So, kung matinumanon ka sa gagmayng butang, matinumanon ka sa dagkong butang. Yeah, that's So, right. dihan mo makita no nga sa dihang si Daniel iyang gipili, he resolved himself nga dili niya hugawan ang iyang kaugalingon sa pagkaon sa mga pagkaon sa hari. Gamayng butang. Nagmatinumanon siya. Nakoy nakita, pastor, nga mura og paralel ani nga mga butang. Okay. Na gamay bang tanaw na to, no? I-kumpara na to kang Edom. Si Edom in Genesis chapter 3. Pagkaon po to. Yeah, pagkaon po to ang gisulayan sila. gisulayan. Si Daniel pagkaon po. Ikumpara po na to kang Jesus Christ pagkaon po. Correct. Pero tanaw ninyo sa tulo na ko nga gisulti mga kaigsuonan o mga kaigalaan. Si Edom failure siya. Pero si Daniel ug si Jesus nagmadinaugon, nagmatinumanon sa gagmayng butang hangtod nga gisulayan sila ug dagkong butang ug nakitaan silang matinumanon. Yeah, that's Napo ko right. ikadugang, Pastor. Okay, yeah, Pastor. Usa sa mga point, labi na sa katong gitouch nimo ganiha nga dili lalim nga mabihag mo sa lugar nga dili ninyo nasanayan ba kay simpre tuan na mo didto. So kung depressed gyud ka ana nga time, meaning nga murabag hopeless ka. So kay hopeless ka, labi na kay naanad ka sa mga pagkaon nga naanda ninyo nga murag wala ka katilaw og mga lamian nga pagkaon. And it's time na nga hatagan mo sa hari og unsay inyong gusto. Dili mo pribilehiyo na. Dili lalim nga bihag ka, pastor. So kauno na nimo may apostla naman lang ni nga ang Dios wa di ay nagtagad nato, ingon niya nga ang Dios magauban nato nya nganong gitugyan man ta ini sa nasod nga walay pagtuo sa Dios. So pero mauna nga sakto tong ingon ni Pastor Paul, pastor nga bisag asa di ay mabutang ang tao sa magagmay o sa madagkong butang, bisag asa ka ibutang sa kalibutan, sa madagko nga syudad o gagmayng syudad, mabarangay man na siya o lungsod, kung doon na kay hugot nga relasyon sa Ginoo, mupadayag yun, pastor, ang imong pagkamatinumanon. Amen. Og dinhi mga kaigsunan, dili mo gud ni bigla god nga mahimo nimo ang dinagkong butang. Kung wala ka maanad sa ginagmay mga butang. And I will tell you, it is with the least and the smallest of things mga kaigsunan nga ato gining i-take for granted kasagara. Correct. Di man ni significant, di naman ni mag-matter. Di na lang nato na tagdon pag-ayo. Pero kung imo ding hikutaron bisan kining ginagmay nga mga bagay mga kaigsunan, little faithfulness in little things mga kaigsunan will create a lifestyle that will eventually make you faithful sa dagko ng mga butang. Salamat mga kaigsunan nga nahimo ni nga experience ni Daniel, nahimong ato pod na pattern sa karon nga panahon. Pastor Paul, murag na kay gusto isulti. Yes, kay. Tanawon niyo mga kaigsuonan. Ang sulti ni Ellen White sa Council of Health, page 66, ingon siya. What if Daniel and his companion had made a compromise with those hating officers and had yielded to the pressure of the occasion by eating and drinking as was customary with the Babylonians? Kung galing kunuhing kaon sila. Yeah. Oh. That single instance of departure from principle will have weakened their senses. Muguba sa ilang senses. Oh? Of right and their abhorrence of wrong. So mo dito ang epekto kung ilagi kuno tong giguba, wa sila hintindog niadto, wa sila magmatinumanon tong gamayng butang, muguba sa ilang mga panlantaw, muguba sa ilang panindot ng mga pagpamalandong sa ugma, ug sa ilang kinabuhi din. Another thing is ingon diri indulgence of appetite would have involved the sacrifice of physical vigor, clearness of intellect, and spiritual power. Wow. So sa gamay din, no? Kana bitang kita sa atong kaugalingon usahay na atay panahon nga daw failure ta sa appetite sa pagkaon na. Usahay di ta ka baka control sa pagkaon.
Di ta ka control sa atong pagpapananaw, sa atong mayong tanawon, sa atong mata, sa atong mga lust of the eyes, ug unsa pa man. Then ma-failure di ay tani anak nga butang, dili ta matinumanon anak. Then mahimo pud tang failure sa mga dagkong butang. Yeah, that's right mga kaigsunan. Una nga crucial kayo sa atong kinabuhi, kagatubang tas mga dagkong mga butang. Niining katapusang panahon mga kaigsunan. Kung wala ta maanad sa ginagmay nga mga patigbisog, unya mo abot ta sa punto nga kalit lang kayong dinagko kayong mga pagsulay. Correct. Hagba kita pastor. Oo. So, we have a very good point ni ana. Ginagmay nga mga butang, matinud-anon, consistency, niini mga butang nga magkaigsuunan with God's grace and His enabling mercy and power mga igsuon, magkabarog yun ta. Amen. Doon na po ko'y reflection na, Pastor. Yeah, yes, Pastor. Kung atong i-trace up, no, basin ang uban na itong mga listeners ba, nagunahon na nga, kay tigulang na siguro ni silang Daniel, murag di na sirugunahan mo kaon anang mga pagkaon nga gihalad sa hari sa ila. Yeah. But to tell you, mga kaigsuunan, no, kini si Daniel og sa iyang tulo ka mga suod nga higala, mga batanon ni sila, Pastor. So, Hingkod pa gid kayo. hingkod pa kayo. Kabalo man ta, Pastor, kay nag-agi magyud kabatanon, no? Yeah. Ako, Pastor, sa eskwela ko sa high school, basta moagi gani ko, Pastor, sa kanabitong kantin, nga na ay mga paninda diha, maglawag ko kay gusto yung ko makakaon. Oh, Gusto kita mo kaon ba? Kini, sa ito pa, kini mga batanon bitaw, doon na gini say craving sa food. Mukaon gini sila. Tinawa ra gid, Pastor, tayo ko no to observe nga sa mga syudad, matutas Cagayan, sa Davao, Cebu, Manila, kana mga fast food bitaw kung imo maobserbaran. so, Mostly diha, mga batanon. tempting kayo. Kaon yun. Attractive Oh, mo na attractive. kayo. Oh. Di takapugong Di ta kapugong sa tong kaugalingon. So, mao na nga siguro although nga wa pa man po'y gadget sa unang panahon, pero usa ni sa mga mo reflect sa atong mga young people karon o di lang pud sa atong mga batanon sa atong mga kaigsuonan sa iglesia nga kining atong pagpangalagad sa Ginoo daghan kaayo tag makita nga tentasyon sa kalibutan, no? Nga usahay ginasulayan ta aron mabikil ang atong relasyon diha sa Ginoo. But praise God nga kining atong leksyon karong semana nagahatag kanato og usa ka panig-ingnan nga ma-refresh ug ma-revive ang atong hunahuna sa panig-ingnan nga luyos sa mga tentasyon sa kalibutan nga atong ginaatubang karon. Mapagkaon man na siya, Pastor, mailimnon man na mga unsa man na nga mga gadgets nga usahay mao'y bikil sa atong pagpangalagad sa Ginoo, ihiklin ta ng mga butanga mga kaigsunan, hinunua ang atong ipadako ang mga butang langitnon nga mao'y makahatag kanato og kasiguruhan sa atong pagtuo sa Dios. Amen. Okay. So, nakita na to, no? Usa lang na siya ka area mga kaigsunan sa mga sanglitanan kung paunsa gibuntog ni Daniel ang mga dagkong pagsulay sa iyang kinabuhi when it came right on its way, mga igsoon. Correct. Na dinhita sa punto nga si Daniel, nahimo siyang instrumento sa Ginoo nga gitug-an nga to sa hari. Oo. Ang iyahang damgo nga nalimtan niya pagkabuntag. Lisod biya na, Pastor, nga sitwasyon nga You will find the story in chapter 2 of Daniel, mga kaigsunan. Now, let's cut it short. Eventually, tungod sa gipangayo ni Daniel, nag-prayer band siya sa iyahang mga kauban, kilaliman kabagod, maapil silang kapatay, pumili silang katuwag, kaya nalagot naman ang hari. But God gave him the vision. And even the dream and its interpretation, Pastor Paul. Yes. And in the end, wa gyud na tintal si Daniel makaigsunan nga gikumkum niya sa iyang kamot ang himaya sa iyang nahimo. grabe, no? So, buot ipasabot mga kaigsunan, humility is the main key nga na-experience ni Daniel ni ining tungura. Dako kayo tentasyon, Pastor, kana bitaw ingon nga bilib ko nimo, kamura gyud mo inakat barog ba, kamura gyud nakatulong-tulong sa inyong pag-interpret sa Bible. Usahay mo ingon ta nga aw. Siyempre, sa pamilyong gihuwat din ha. No, sa correct din ang amo. But humility is the key, mga kaigsoon. Pastor Paul, you have any reaction on this? Kung inyong tanawon mga kaigsunan, no, si Daniel, pwede pwede siyang tintalon ba nga mo, himo siya og kaugalingon niyang interpretasyon. Yeah. Kay, napamatud-an ba siya nga wise is 10 times Correct. wiser siya. Yeah. Pero, imong makita, no,
nga si Daniel hingrilay, hingdipindi sa Ginoo. Ugwa niya gipagwa ang iyang kaugalingong mga pagsabot. Diha mo makaingon. Nga diri natin makitaan nga tulo ka mga laka nga gipakita ni Daniel. In Daniel chapter 2, 17 and 18, he turned God in prayer, he relied fully on God. Ampog yun. Ampog yun. Ikaduha, he gave glory to God as soon as he received the dream in Daniel 2:19 to 23. Ug ang ikatulo, he was humble before the king and give credit to God. Daniel 2:27 and 28. Diha mo makita, no? Consistent gyud si Daniel sa iyang pagkamatinuman, no? Amen, Pastor Paul. Consistent gyud. Gikan nga iyang dili niya wa siya magpadala sa tentasyon nga pwedeng muhimo siya kagaling interpretation, kundi hingadto gyud siya sa Ginoo. Hingdungol sa Ginoo sa pagampo. Ikaduha, iyang gihimaya ang Dios sa dihang nakadawat siya sa maong tubag sa pagampo. Ug ang nindot ana wa niya ang kuna kini, kundi kini iyang Amen. gihimo nga nagpaubos diha siyang kaugaling. Nindot, no? Yeah, tinuot ta sa- Pagkanindot, oh. Di ako ni- Sumpay ana, Pastor, dili lalim magud kay kining Daniel 2 mga kaigsunan ato maning nasinati nga ang damgo naghari, ang damgo nga si Hari Nabucodonosor nagdamgo ba niya nalibog siya. So mo na nakaparat diha kay siya mo ay nagdamgo niya nakalimot siya kung siya ang gidamgo, ipatubag niya sa laing mga tao. Ambot mahimo ba na nato ka nga ikaw Pastor Paul mo ay nagdamgo unya si Pastor Buscato mo imong pasultihon kunon sa iyang damgo murag that is impossible, no? Maghari lang sa silahan. Mo na lisod kayo pastor nga sitwasyon ba nga gitagaan sila og problema nga una ilan na tong na-overcome tong pagkaon nga gisulayan sila. Di ana po ikaduha, no? So sakto tong ingon ni Pastor Paul nga kini manggod sila pastor kining balaod sa Babylonia nga ang hari kung doon na siya pangutan-on sa mga maalam nga tao, kay kini silang Daniel manggod, o gayang tulo ka mga amigo, nabilong sila sa mga maalam ba? So, kung dili gani makatag-an ang mga maalam nga tao sa whole nga Babylon, pamatyon sila. Dili lang kay sila, apil ang ilang pamilya. That is the law of the Babylon. That's right. No? So, matawag na to nga, doon na gyud dakong kontrobersiya nga napanghitabo didto sulod sa Babylonia og naapektuhan ini sila ni Daniel kay siyempre maalamon man sila. Pero sakto ang giingon sa balang kasulatan o sa idea nimo Pastor Paul, sumala sa imong gi-quote nga si Daniel maalam siya nga tao pero wala siya mag-rely sa kaugalingon. Makimo niya ang paghatag og interpretation kay bright siya. Pero sumala pa nganong giuluhan nagmapainobsanon si Daniel tungod kay siya dunay dakong pagsalig sa Ginoo. Mo nagyon sa Proverbs 3:5 and 6 nga trust in the Lord with all your heart and lean not unto your own understanding, in all your ways acknowledge Him and He shall direct your path. So niining tungura usan ni ka reflection alang kanato nga kining atong kaalam di ay no the more ta nga mahimo tang maalamon kung atong itugyan ang atong kaugalingon diha sa Ginoo pinaagi sa unsa, pinaagi sa pagampo, pinaagi sa pagpaubos nga ang Dios maoy source sa kaalam o kahibalo. Amen. Murag naglami kay ang atong diskusyon mga kauban ninyo sa studio, no? Niabot na sa atong halftime break mga kaigsunan. Ayaw mo hawa din ha, kay mo balik ni dayon. Atong taga-ano luna kini usa ka mubo nga painom daw. Welcome back mga higala. Salamat kayo sa inyong pagpabilin din ha. Ato kining padayonon mga kaigsunan ang atong gibiyaan kaganina nga naglami kay nga diskusyon. This is all about humility. Before we go further mga kaigsunan, ato ni nalakbitan kaganina pagsaysay nga sa doktrina sa pagtulunan nga imong gikuptan ingon nga usa ka Seventh-day Adventist mga kaigsunan. Murag di ka makaingon nga naatay mga pagtulunan nga atong gipangtuis, gibali-bali. Aron lang muhaom sa ato. Kini lang sabat nga kamatuoran mga kaigsunan
although gamay ra gyud kayo ang isubay niini, makaingon gyud ka nga 100% wa gyud nato ni gi magic ang atong mga analogy ngano nga Adventist og Seventh Day Sabbath keeper ta mga kaigsunan. But this is not a reason ngano nga kita mahimong garbuso nga sakto ta. Instead, with humility, mas angay nato nga ipahibalo ngadto sa uban mga kaigsuonan ang kamatuoran nga niya nato. Nayo say mga panahon nga nabitoy baligya natong pasayan, mubaligya og sigarilyo, mubaligya og mga inimnon. Ang atong approach muro og garbuso na ta kayo, mingon nga duwa may kainom ana. Ayo pagbalik-baligya sa amo kay makadaot na. No, that's not humility mga kaigsuonan. But instead, being the carrier of light mga igsoon, atos lang i-appreciate, wow, ganahan kay ko ana pero sorry kayo, wala manggod ni ana kay na manggod na sa mga implications. Correct. Humility is the key mga igsoon. Salamat kayo sa atong mga tampo sa mga pangunahuna sa atong mga kaubanan din mga igsoon. We will proceed to our next issue, and that would be the issue on worship mga kaigsunan. We will move further to the experience of Daniel and his friends. Kadtong damgo sa hari nga iyang kaugalingong larawan nahimo ni gitong tinuod nga imahin karong panahon na sa punto nga gipahimuan ni Nabucodonosor og golden image sa iyang kaugalingon. Kay balod ba mo kun say nakakatawanan mga igsoon? Ang grupo ni Daniel mo ay naghatag niya kahayag pero niining panahon na sila mo'y mahimong mga biktima, mga kaigsuunan sa ilang interpretasyon. Ano man, gipabarog sa hari ang iyahang imahe, unya pagtingog sa mga tulunggon dito sa plain of Dura, mga kaigsuunan, ang tanan gi-require nga mohapa sa imahe, unya ang bisan kinsa nga makit-an nga dili mo yukbo o dili mo simba. Ibalhog dito sa nagdilaab na hurnuhan. And we know the story. Si Sadrak, si Misak, o si Abednego magkaigsunan in town. Bisan gani katong mga sundalo nga nagkugos nila kay ron hungit sila dito sa hurnuhan. Nangamatay pa itong mga sundalo sa kainit. Pero we know the miracle. Pero the issue right here is on worship mga igsoon. Unsay mga implications din ha. Daghang kita ng mga learning processes, mga kaigsunan. Pastor Paul. Okay. Yeah. Mga kaigsunan, ato ning tanahon. Sa Daniel chapter 3, muning atong gisgutan karon. Diha sa plain of Dura. Unya, ang atong leksyon naghisgot nga ato ning i-connect ngadto sa Revelation 13, Pastor. Yeah, that's it. Naani siya gitawag nga parallelism, murag na ay magkapareho. Murag nagkasumpay. O nagkasumpay nga mga hitabo. Kung imong tan-awon, diha sa plain of Dura, sa verse 1, ang hari mihimo og usa ka larawan gikan sa bulawan, Pastor. Yeah, that's right. Pero sa Revelation 13, mihimo pod og larawan to make an image sa maong mapintas nga manap. So mao magkapareho. Naghimo og larawan gikan sa bulawan, samtang sa Revelation 13 naghimo pug larawan sa mapintas nga manap. Another, in verse 11, kung kinsang dili mo simba sa larawan, mga kaigsunan, unsa daw? Ilabog ngadto sa nagadilaab nga kalayo. Samtang in Revelation 13 verse 15, kinsa pong dili mo simba sa maong mapintas nga manap, unsa daw? Pagapatyon. So kita nimo, naay dakong peligro sa kinabuhi ang dili pagsimba. So ang issue diri mga igsuon kung inyong tanawon is mahitungod sa pagsimba. Very interesting nga sa atong kapanahunan karon naidako kaayong mensahe nga atong angayang pamalandungon mga kaigsuonan ug mga kagilahan. It's about our worship. Yes, that's it. Labi na sa Sabbath. Usahay makaingon ko sa atong mga kaigsuonan, kabalo mo karon pa lang daan kanang atong paglabag-labag baka nang atong paglapas-lapas og Sabado. Kay usahay na hadlok ta kay nakataya ang atong trabaho, Pastor. Yeah. Munang ingon ka nakataya man gud ang akong grado. Munang mo eskwela na lang kog Sabado, munang mo take kog exam kog Sabado, munang mo trabaho kog Sabado. How much more mga kaigsuonan kung maabot ang panahon nga ang makataya na maunang imong kinabuhi. Makatindog baka ka kung wa gani ka katindog sa panahon nga ang Sabado ang nakataya lang ang imong grado o ang imong trabaho. Yeah,
Okay. Ayos yun, ha? Pastor Joe, Nindot do you kayo have ang any punto ni Pastor Thank you, Paul. thank you, Pastor Paul. Yeah. When it comes to worship, no, dili dautan ang pag-worship. Pero ang nakaparat man gud ni Pastor kay ang pag-worship by force. Pugson ba? Nga ang bisan kinsa nga dili muluhod og muhapa sa larawan, mao na to. Ibalhog didto sa nagadilaab nga kalayo sa hudnuhan. So, nabantayan ug nahibaw-an daan mga kaigsuonan ni Daniel sa iyang kauban sila sa Shadrach, Meshach ug Abednego nga gikan silang pagkagamay wa gid ni sila pastor magsimba og mga larawan. Yeah, so, It was from the very beginning nga na-train sila silang puluyan ang ilag yung pag-worship is direct to God as the creator of the world, no? Of this vast universe. So, niyan ang tungura, it is between life and death, di ba? Siyempre, dili lalim. Pero kay daghan ang pruiba. Una, gitubag sa Ginoo ang damgo sa hari, pinaagi sa pagpadayag sa mga butang tinago dito kang Daniel. So diha na set sa mind nining upat ka mga batan-on nga bisan pa sa tampi sa kamatayon, dili gyud sila pagabiyaan sa Ginoo kay ang ilang worship nagasentro man sa tinuod nga Dios, dili sa mga larawan. Yeah. And aside from that, pastor, doon ay reflection sa ato mga batan-on karon. Ngano man? Yeah, that's it. Doon ay sumpay sa idea ni Pastor Paul, doon na gani mga eskwelahan nga, nang eskwela ning atong mga batan-on sa outside school ba, ugson usahay, ma-pressure sila, o sige, di gani mo mo take og exam karong Sabado, bagsak mo, no? Unya sa mga ato pong nag-apply dihag trabaho, kay siyempre, dili ba lalim pastor, nga human na to graduate, nakapasarta sa mga exam, then, of course, mangita kitag trabaho. Pero doon na po yung mga nang-employee nga usahay, ma-threat sila ba nga dawaton ka na mo dire pero mao ni trabaho igyud ang Sabado. And it's sad, very sad to say mga kaigsunan nga dunay uban natong mga batan-on Kompromiso. og mga kaigsunan sa iglesia nga nakompromiso. Yeah. Og pinakanindot pastor nga atong kapanaminan ni nga sitwasyon nga tampi sa kamatayon ang upat ka mga batan-on mibarog sila diha sa kamatuoran tungod kay nasayod sila nga ang Dios dili gyud mobiya nila. Amen. Mga kaigsuonan. Kining tulo ka maong Hebreo nga si Shadrach, Meshach, Abednego, mitindog sila sa ilang pagtuo, sa ilang sila gyud. Ilag yung gibarugan ang ilahang prinsipyo, ang ilag yung gipili nga dili sila mosimba sa gihimo nga larawan nga bulawan didto sa Plain of Dura. Ni ay usa ka sulti ni Nebuchadnezzar. Ingon si Nebuchadnezzar, kung ugaling dili ka mo luwason sa inyong Ginoo nga gialagaran, magpadayon ba mo og simba gihapon sa iyaha? Nabay nangutana ako, di ba? More challenge na siya pastor mo. Murag nangutana ko, Challenge. unsa That's a gyud ang imong challenge. rason nganong nabatinumanon mo sa imong Ginoo? Ingon sila kang Nabucodonosor, mahal na hari. Kami nasayod nga luwason mi sa Ginoo. Kung mutindog mi sa among prinsipyo. Apan ganahan ko silang tubag sa verse 18. Yeah. Kung ugaling dili kami luwason, kung galing dili kami luwason, angay mo hisayran o hari, nga dili gayud kami mo alagad sa imong Dios, ni mo simba kami sa larawan nga bulawan nga imong gipatindog. Ang punto nako, no? Mga kaigsuonan, nindot ning atong pamalandongon, mga kaigsuonan. The point is, sa ato bang panahon, sa ato bang kinabuhi, di ba mo iban ang atong pagkamatinumanon sa Ginoo kung may mga panahon nga dito bago ng atong mga pagampo? Yeah, that's it. It's a big challenge. Dili ba mo iban ang atong pagkamatinumanon sa Ginoo kung naay mga panahon daw murag layo ang Ginoo sa atong kinabuhi? Amen. Murag ba di na to ma-feel ang iyang presensya, di ba ka mo iban? Kung may mga panahon nga daw, dili ta kasabot sa mga sitwasyon nga atong agian. Sa mga panahon nga daw, muagit ta og kalisod nga daw ang Ginoo, murag makita nato nga di na to siya mahikaplagan. Di baka mo iban ang atong pakigrelasyon o pakigdugtong kaniya, mga kaigsuonan. Amen. Yeah, that's a big challenge mga kaigsuonan. Di man na to mga igsuon. Actually, kato nga isyu, dako ba to kayo? Correct, Kanang pananglit bitaw og dili gyud ka luwason sa Ginoo. Nga di gyud panalipdan niya ang ato ang pagtuo. Dako kay na nga discouragement point mga kaigsuonan. Pero niapoy on the other side of the coin mga igsoon silang kasinatian, murag na apoy diri sa
compromise or kana bitong butang na to, yukbo na lang tingali agad. Total sa atong kasing-kasing, wa man ta mo simba na, oy. Mao. Pakita lang ko na to nga, nihapata aron ni tamad kompromiso, ani. Basta kay balo ang Ginoo nga, siya rin yun atong gialagaran. What do you think of that kind of compromise, Pastor? Kana siya nga pamaagi, Pastor, sumalat na sa akong giingon kaganiha nga, usahay, nagkadaiyang ang bulog sa atong pagpangalagad. Kung imo bitong tukion mga kaigsunan, kung atong repeat gamay ang atong gistudihan bagikan sa primero, walay point nga moingon ta nga ang tawo nga nagalagad sa Ginoo is like you are just walking in a bed of roses. Dili di ay ta nagapangalagad nga naa atas katamis. Sa atong pagpangalagad mga kaigsuunan, doon nagyoy mga pagsulay nga moabot sa atong kinabuhi. Timan ikining atong leksyon karon, no? Sunod-sunod ang mga problema o mga pagsulay nga abot nila ni Daniel. Pero sumala pa sa ideya karon nga gipatumaw sa mga pangutana, unsa kay buhaton nato kung in kaso mahitabo kana sa atong kinabuhi. Ang leksyon o ang balaang kasulatan nagatudlo kanato mga kaigsuunan nga ang taong matarong kung nagasunod siya sa prinsipyo sa Ginoo, dili siya pasagdan. Og mao bitoy hinungdan, Pastor, nga kung atong tukion ang hitabo sa mga Israelhanon, nganong mabihag sila tungod sa ilang pagkagahian og ulo. Once gani sila nga magpabadlong, once nga sila mo kompromiso sa Ginoo, mabuntog sila sa kaaway. Pero kung sila mo balik sa Ginoo, mo dangop diha sa Ginoo, ang Dios usab magapabilin sa pagproteksyon diha kanila. Dunay kanta nga nagaingon nga, when answers aren't enough, there is Jesus. No, sa isa itong mga kaigsuunan ba? Nga, maingon nga, dugay naman may pastor, oy, nagsigi naman mig simba, nagsigi man mig tuman sa pamaagi sa iglesia, pero nga nung wa man gid gihatag sa Ginoo ning among mga pagampo. No? Sa man ni nga, oo, say dunay uban magtandi-tandi. Ingon pastor nga, kining mula pas tag Sabado, wa dili pa nalanginan. Nga naman lagi ning uban natong mga kaigsuunan, mga batanon, mo take og exam Sabado. Nakapasar man ang ako nung anak nga kami nag-ikapulo mi, nagmatinumanon mi sa Ginoo, ang mga wali sa iglesia kami nagapinance, pero wa man nagikapasar pastor akong anak. No? Usahay mo abot kanato ang kanang pulong ba pastor nga pagkamaduha-duhaon. Pero thank you kayo sa mga idea nga si Daniel bisan gisukod sa hari, miingon sila bisan pagdili kami luwason sa Ginoo, meaning to say, nga doon na sila strong commitment sa ilang pagpangalagad sa prinsipyo diha sa Ginoo. Amen. Unyabi ninyo mga kaigsuonan, tungod sa ilahang pagbarog sa ilang pag-alagad mga igsuon, gitagaan po sa Ginoo o hustisya ang ilahang pagkamatinudanon. Wa sila pakyasa sa Ginoo. Kana. Unya ang hitabo, gikuyugan sila sa Ginoo. Bisan pa didto sa labing pait nga kasinatian silang kinabuhi mga kaigsuonan. Ana sa result, kini nga tong leksyon nagsulti diri mga kaigsuonan nga bisan si Nabucodonosor mga kaigsuonan, wa katuo sa iyang nakita og nasinati. Imagine nimo, tanan niya mga sundalo nga mooy gisugo pa niya to heat up the furnace 7 times more. Correct. Perting inita to. Init na to daan. Nangamatay na tong nagdalas mga Hebrewanon paghato dito, plus magdugang pa sila og kalayo og unsa pa tong mga ingrediente nga ilang gibutang mga kaigsuonan, napagi napuno nga nangamatay. But wonder of wonders mga kaigsuonan, Jesus honored the faith of His faithful children. Amen. Dito sa horno mga igsuon, may ikaupat nga persona nga nakita ang hari. And it was no less than Jesus Himself. Amen. Kabalo mo kung sa'y komento nga giingon ni Nabucodonosor mga kaigsuonan, uy, hala, daw may anak sa Dios nga ni Kuyog. Asa man siya nakakuha sa konsepto mga kaigsuonan nga anak sa Dios. It was obviously in his dream, the previous chapter mga kaigsuonan, kinakita na to niya siyang damgo nga tapuso ng kalibutan, pinagis pagbalik sa anak sa Dios. And the same person was the same na iyang nakita didto nga ni Kuyog sa iyang mga biktima, mga kaigsuonan. So, God is honored, and as a result, mga kaigsuonan, si Nabucodonosor ug ang iyang kaubanang mga hintel na himong sulusama nga magtutuo sa relihiyon
ni Daniel ug sa iyang mga higala. Yeah. Pastor Paul. Dugang panano, Pastor. Mga kaigsunan. Katong hitabo nila sa Drak, Misa, Abednego, Pastor. Ako nakahuna-huna ba nga pwede silang luwason sa Ginoo sa dili pa silabog sa kalayo. Pwede, gamana ng Ginoo, tama? Mahimo Yeah, niya tanan. yeah. oh. Mahimo na niya nga dili pa sila ngadtog kalayo, pwedeng mga wala sila kalit. Sama sa nahitabo dito sa New Testament. Sakmiton. Oh, sakmito na sila. Pero ginaalaw sila sa Ginoo nga mungadto sa kalayo apan there is something na ganahan ko sa atong Ginoo kung magmatinumanon ka. Ginaalaw sa Ginoo nga muagi tag kasakit. Ginaalaw sa Ginoo nga muagi ta sa kalisod. Pero ang ganahan lang ko kay gialaw sa Ginoo nga mungadto sila nang hudno nga kalayo nga grabe gud kainit nga mismo ang naglabog kanila maong namatay. So grabe gid to kainit. Ug ang punto diha is sa dihang naa sila sa kalayo mga igsuon, ang Ginoo nakig-uban kanila. Ug ang kainit sa kalayo nahimong bugnaw Amen. diha tungod sa presensya sa Dios. Praise the Lord. Ang akong point igsuon mao. Sa ang Ginoo nagtugot nato karon nga samtang nagkinabuhi ta ning kalibutana, muagi ta og nagkalain-laing kalisod. Correct. Muagi ta og mga usahay makapanghuna-huna ta og unsa ba ning atong kinabuhi ang grabe naman kaayo kalisod. Pero ginatugutan ta sa Ginoo kay ang Ginoo ang atong kauban, kay ang atong kalisod mahimong sayon kay kauban nato siya. Amen. Gani, gibasa ko na itong basahon diya sa entire chapter, mga kaigsunan. Nagingon, bisan sid-sid silang sinina. Wala gyud. Wa gyud masunog. Correct, Wa correct. manimahong. Unsa ni, agipo or unsa ba na diya. They were unharmed, mga kaigsunan, tungod kay ang Ginoo maoy nihatag og pag dahil sa ilahang pagtuo, mga kaigsunan. Kasi sa mga punto pod pastor nga akong nakita nining maong sitwasyon karon ba sa atong pagpangalagad mga kaigsunan sa iglesia no nga nagapaminaw nagalantaw karon sa ato ang lesson karon nga simanaha. Usa ni kapanig-ingnan nga sa atong pagpangalagad siguro dunay uban nato mga naghilak tungod sa mga pagsulay sa kinabuhi, usahay dunay mga pag-antos. Pero usa lang ka mga pulong ang atong hinumduman kanang word bitaw pastor nga never give up. Dili lang kita mubiya sa Ginoo, no? Dili ta mubiya sa Ginoo. Sa panahon sa tong kalisod mga kaigsunan, siguro dili mi Dios dinhi nga makatag-an kun unsa imo mga pagbati. Pero ako nagatuong nagahanduraw sa matag usa karon nato nga doon na tay tagsa-tagsa ka mga ginasagubang sa atong kinabuhi. Doon na tay mga problema sa atong kaugalingon nga usahay, mao ni mo reflect sa atong pagtuo diha sa Ginoo nga maluya ta. But the good news is that sa atong pagtuon ni atong leksyon nga natun-an mga kaigsuonan, nga luyo sa atong mga kasakit di ay, luyo sa atong mga paghago, luyo sa mga suliran nga atong ginaatubang, nindot kaayo ang leksyon sa makadaghan nga ang Dios mga kaigsuonan dili mobiya nato. Si Salmista David nag-ingon, bulahan kadtong nagapugas og kasakit kay sila magaani og kalipay. Ganahan lang ko nga akong ibalik ang giingon ni Ellen White. Nga, mubalik kita dito sa pagkamatinumanon sa gagmayng butang, Pastor. Kaingon niya, one wrong step would probably have led to others until their connection with heaven being severed. They would have been swept away by temptation. Sumubalik yun taigsoon sa pagkamatinumanon sa gagmayng butang. Kay diha nato makita no nga sa gamay ra di nato, sa gamay ra nato nga sayop ug di nato klaruhon ang atong pagkamatinumanon gikan sa gagmayng butang, pag-abot sa dagkong butang maglisod na ta. Maglisod na ta. Hangtod makita nato no nga diha sa atong dili pagkamatinumanon makita na hinuon nato nga ang atong sangputanan kalaglagan. Kay diha ko nakakita nga ang pagkamatinumanon ni Daniel, ni Sadrak, Misak, Abednego, naghatag ni kanilang panalangin. Amen. I like to, atong basuhon ang kanabitang giingon sa Proverbio 28 verse 20 nagingon. Ang usa ka matinumanon nga tao, magmadagayaon sa mga panalangin. Pagkanindot nga saad. Pagkanindot nga saad. So niini diha, nakaingon ko nga, dili dapat nato putdo ng atong koneksyon sa Ginoo. Kanabang mo depende ta kaniya.
gamay man nga sa mga sitwasyon, asa man ta ibutang, ingon Ellen White, magpabilin tang matinumanon, bisag ang uban, dili matinumanan. Amen. Ang tanaw na to mga kaigsunan, bisan sa panahon nga si Daniel yabot na sa point nga natiguwang na siya mga igsoon. Kung unsa ka consistent ang iyang pagtuo sa diha nga batanon pa siya. Walay bugto nga iyang gimintinar ang iyang pagkamatinudanon ngadto sa iyang Dios. Bisan pa sa panahon nga siya sa iyang katigulangon pastor. Gi sulayan pa siya sa mga langob sa leyon. Correct. Yeah. But God honored his faith, mga kaigsunan. Tungod kay, sa ginagmayng butang sama sa ingon ni Pastor Paul, naanad na silang daan. And the same thing is very crucial sa atong mga kaigsunan karong panahon na. Muabot ta sa panahon nga sa katapusan yun ining mga butang nga mga kaigsunan, mag-anam og kapiot ang atong mga dalanon. Mag-anam sad og kabugat ang atong mga palasanon. But while we are faithful in doing the little things, mga kaigsunan, sama kang Daniel, bisan pa sa bingit ng kamatayan, mga kaigsunan, dili kita mutiwalag sa atong pagkamatinudanon nato sa Dios. Pastor John. Ang nakanindot, Pastor, tungod sa prinsipyo nga gihimo ni ining mga batanon, na converter si Nabucodonosor. No, kung imong basahon ang kuan ni Ellen White, iyahang komentary ba sa sitwasyon nga ang pagka-garbuso ni Hari Nabucodonosor, kanang iyahang pagkailas, ang kaugalingon nga hari lagi siya, gamhanan, nahimo siyang nagmapainubsanon usab sa pagtuo tungod sa prinsipyo nga gipakita ni ining tulo ka mga batanon. Sa to pa, kung ato ng pastor nga i-apply ba sa sitwasyon po nato karon, usahay, kita ma-intimidate ta kung maghisgot na ganig mayor atong ikatubang na si mayor, gobernor, labi na siguro presidente sa Pilipinas, no? Kung mao'y mo mando nimo, murag mukurog ta. Pero niining tungura karon tungod sa ilahang pagkamatinud-anon sa pagbarog sa kamatuoran sa Ginoo, dunay reverse sa maong pagtuon nga at the end ang hari na nooy mikuyog nila. Glory, maingon ang kung atong tunan ang atong K-text, mga kaigsunan, maingon diha nga dalayigon ang Dios. So miilan na si Hari Nabucodonosor kung unsa kagamhanan ang Dios nila ni Shadrach, Meshach ug Abednego nga niining tungura napadayag nga siya usab nahimong dunay pagtuo diha sa Ginoo. So karon dili na to sabton nga kining dunay pag-intimidate kung dunay mga dagko nga pagkatawo nga atong atubangon. As long as nga kita mubarog diha sa kamatuoran, kini di ay mga dagko nga mga pagkatawo, kung naatas prinsipyo sa kamatuoran, sila di ay murespeto usab nato, Pastor. Amen. Oh. Niabot ta sa punto, mga kaigsunan, nga natapos ang ato ang usa ka takna nga pagtuon. Ato kining pagkatakupon pinaagi sa mga parting words nining ato mga guests nga gikauban karon. Pastor Paul, unsa imuhang mga ikabilin nga mga paghagit sa atong mga kaigsunan? So igsoon akong langkubon ng akong mga pagpanulti, no? Ang ato yung gisgutan karon is mahitungod nila Shadrach, Meshach, Abednego ni Daniel. Naghisgot ni og pamatasan kinaiya sa pagkamatinumanon. Diha ko nakabasa nga nagingon, ang pagtuo regalo na sa Ginoo kanato. Pero kanang atong pagkamatinumanon, mauna ang regalo sa Dios. Munang atong regalo ngadto sa Dios. Buot pasabot, ato karong tanawon nga nagkinabuhita niining usa ka panahon nga hapit na ang kapanahonan. Kung naatay angayang padakon karon igsoon, ang atong pagkamatinumanon sa Dios kay mauna ang atong gasa ngadto kaniya. Amen. Pastor John. Dunay usa ka alawito nato mga kaigsunan nga kamo diha nasayod kanang giingon bitaw, it's not an easy road. We are traveling to heaven. Dili lalim mga kaigsunan karon nagabiyahe kita ang atong panaw padulong sa langit. Dunay mga pagsulay sa atong kinabuhi, masulayan tas trabaho, mapiktuhan ang atong pagpangalagad, ang atong sa mga pagkaon, daghan nga tentasyon nga moabot kanato pero nindot ang atong leksyon karong panahon na mubarog ta diha sa balaod sa Dios
Mubarog ta sa prinsipyo sa iglesia, kay ang nagamatinumanon, mga kaigsunan, panalipdan o pagaluwason sa Dios. Amen. Daghang salamat mga kaigsunan sa inyong pagpabilin nina. Natapos ang atong sa kauras nga pagkikaubanay nining atong ikaduhang episode for the quarter sa takna sa pagtuon mga kaigsunan. Ato kini pagatakupan pinaagi sa pagampo ni Pastor John Gubi apan sa dili pa kana mga kaigsunan paminawa unya una ninyo kining halad sa musika. Dalaygon nga Dios nga tagiya ka sa among hulam nga kinabuhi. Salamat Ginoo sa leksyon nga among natun-an ining semanaha. Nga nagahatag kanamo og nindot nga pagsabot sa imong plano sa kaluwasan sa matag usa kanamo. Luyo sa kapingit sa kalibutan nga among ginasaguban. Mga pagsulay nga maabot sa among kinabuhi. Nga usahay matumba kani. Apan salamat nga ikaw nagasaad, nga ikaw dili mo biya kanamo. Hinunoa ang imong kaluoy ug pasaylo maangkon sa matag usa. Himua o Dios nga karon ang among pakigbisog magmadaugon nga sa imong pagbalik maangkon namo ang saad sa pagdawat sa kinabuhi nga walay katapusan. Salamat sa imong grasya ug kaluoy nga ikaw andam sa pagdawat ni imong pagampo pinaagi sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen. And the hope prepared where the saints abide, just over in the glory land. And I long to be by my Savior's side, just over in the glory land. Just over in the glory land. The day of the happy angels band, just over in the glory land. Just over in the glory land. There we is with the mighty host I stand, just over in the glory land. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. Sing the wondrous love of Jesus. Sing His mercy and His grace. In the mansions bright and blessed, He'll prepare for us a place. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout. We'll sing and shout. We'll sing and shout the If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives. Every hour of every day, any family member can watch. Hope Channel is educational, inspirational, focusing on lifestyle and health, and offering programs to young and old alike that teach health, culture, positive values, and spirituality. Welcome to Hope Channel. Unlike any other media source on the planet, welcome to Hope Channel.